Natilawan sa tulo ka mga Sugbuanong pastry chef ang tamis nga kadaugan human nagkampiyon sa National Cake War Competition 2023 dito sa Kauluhan. Ato silang ibida sa report ni Mark Reggie Abella. Sa unang tanaw, daw magtuo ka nga usa ka sculpture nga figurine lang kini. Apan, tutoki pagbalik mga kapuso, usaday kini sa mga gikahinamang dessert matagkaon ang cake. Kini ang makapahingangang masterpiece nga cake sa tulo ka mga pastry chef nga misalmot sa National Cake Wars Competition 2023. Ang nagpaluyo sa maanindot nga cake mao sila Rami Antimaro, Lawrence Causta ug Marvin Concha, puros taga Sugbo nga mirepresentar sa tibuok Kabisayan. Ang ilang entry nga ginganlan og Serpent Snail ang napiling kampiyon ubos sa Defying Gravity category. Kato siya nga design is a snail serpent to siya. Kay ilahang gihatag nga team is a fantasy man. So mao to amo ang gikuha nga team kay sa mga cake artist wala pa to siya napakita sa mga kuan sa mga sa competitions. Gihatagan sila og usa ka oras aron disenyuhan ang mga cake. Nagtinibangay silang tulo aron ma-execute pagtarong ang maong cake. Samtang mipahigay no sabog cake for a cause ang usa kanila nga si Chef Marvin alang sa mga nasunugan sa Barangay Pusok ug Santa Maria sa Lapu-Lapu City. Maong mensahe niya sa mga kapuso. Sa tanang Sugbuanon, especially sa niagi og kalisod dito sa mga nasunugan sa Lapu-Lapu City, may we still celebrate Christmas nga malipayon despite everything sa akong mga kauban sa buhat. Let's all share our blessings nga matabangan nato ang mga people nga naglisod. Kauban si Clans Gamutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.